pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mayong adlaw, mayong son ko ni Kristo. Aniya kita karon sa unang Merkulis ning bulan sa Hunyo. Hunyo 5, tuig 2024. Ato karong gisaulog ng fiesta ni San Bonifacio, Obispo ug Martir. Ang pagbasa sa Ebanghelyo karon gikuha ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 18 ngadto sa 27. Tipik o kabahin sa Ebanghelyo nagkanayon si Jesus. Kay kun ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit o dili na magminiuay ang mga lalaki o ang mga babae. Mga igsoon na mga Saduceo, dili mo tuo sa pagkabanhaw. Sa lawas, mao nga naghimo sila og istorya to trap Jesus. Unsa ang istorya? Doon na daw usa ka babae nga naminyo makapito. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa nga silang pito, nakapangasawa man kaniya. Ang tubag ni Jesus was very clever and safe. Nagkanayon si Jesus. Kay kun ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminiuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Ang pagtuo sa pagkabanhaw gikan sa mga patay usa sa atong doktrina sa atong relihiyon. Sumala pa sa kredo sa mga apostoles towards the end, nagatuo kami sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Og mao kini ang dako nga source of inspiration sa mga martyrs. Usa na ni ana si San Bonifacio, Obispo og Martir. Lakbit sa iyang kinabuhi, iyang gitukod ang monasteryo sa Fulda o nahimo siyang obispo sa Mainz diin iyang gipanguluhan ang pagreforma sa simbahan ubos sa mando ni Papa Gregorio II. Nahimo siyang martyr uban sa daghan niyang mga kauban dito sa Dukom sa Frisia. Diin sila gimasakir sa mga walay pagtuo sa tuig 754, samtang nangandam sila alang sa pagsuulog sa konferma. Nabantog siya nga apostol sa Alemania. Mga kaigsuunan, kining kalibutan na dili pa ang final home nato, apan dinhi magsugod hinuon ang atong pagpanaw paingon sa real home in heaven. Si Kristo ang susi aron makasulod kita sa final home. Niini nga hulagway ang salmista nagkanayon, kanimo o Ginoo akong gitan-aw ang akong mga mata. Ang mga mata sa pagtuo. Unsang pagtuo? I believe in the resurrection of the body. I believe life everlasting. Kini mo ang happiness. Pero samtang buhi pa kita lamigit sa Ebanghelyo sa usa ka babae na minyo sa 7 ka lalaki, puy-an nato ang respect ngadto sa creative work of God. Puy-an ang pagka mapugnanon sa kauglingon, kinang gitawag modesty in my behavior. Puy-an ang proper covered at all times, dili kadisa. Avoid immodest behavior o gestures. Pangutana, makabadlong kaha kita sa mga taong mihimo sa immodest exposure sa publiko? Ako si Father John Bagyo Gualisa, kasamtangan na assign sa San Isidro Labrador Parish, Maigo, Lanao del Norte. Daghan tiyang salamat sa iyong pagtan-aw ug pagpaminaw. God bless you always. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.